to sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Martes, petsa 14 ning buwan sa Oktubre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, mga safety officers sa mga opisina sa LGU gitudloan og basic life support. Kamahinungdanon sa mental health awareness gipasabot sa mga estudyante. Mga balaod nga nagprotektar sa kabataan gipasabot sa LCPC. Sa kauluhan, 2026 sa General Appropriations Bill aprobado na sa 3rd o katapusang pagbasa. DOJ dili kontento sa testimonya sa mga diskaya mahitungod sa flood control projects anomaly. 8 katao kumpirmadong namatay sa linog sa Davao Oriental. Balita sa gawa sa nasod, Trump nagpili og bagong embahador nga ipadala sa nasod nga Pilipinon. Balita sa kinabuhing Kristohanon, parliamentary eleksyon sa Syria gipahigayon, adunay Kristohanon ang napilian. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gitudloan sa Department of Health og Basic Life Support og Standard First Aid ang 30 ka mga safety officers sa lain-laing opisina sa lokal nga kagamanan sa Iligan. Sugod kagahapon hangtod sa Oktubre 17, apil sa Basic Life Support ang paghatag og cardiopulmonary resuscitation, paggamit sa automated external defibrillator, pag-manage sa foreign body airway obstruction o rescue breathing. Gitudluan usab sila sa standard first aid. Sa 5 ka adlaw nga training, adunay lecture o simulation sa lain-laing senaryo o insidente. Diin i-demonstrate sa mga partisipante ang ilaang mga nakatunan. Ang pag-assign o pagbansay o mga safety officers sa matag opisina sigon sa Memorandum Order 203 ni Mayor Frederick Siao aron masiguro nga adunay kaalam ang mga safety officers o andam sila sa pagresponde kung adunay mga hulga sa kinabuhi, mamahimong luwas ang trabahoan o magpalig-on ang kaandam sa kagamahanan lokal sa emerhensya. Sa ikaduhang quarter ng tuiga, gibansay usab sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga barangay health workers sa volunteers o BIPAT sa basic life support o first aid. Gipasabot sa mga mamumulong o mental health advocates ang kamahinungdanon sa mental health. Usa sa mga giskutan ang mental health friendly workplace. Diin gitataw ni Dr. Alma Miranda, psychologist o gender and development consultant, ang importanteng papel sa matag-usa sa mental health sa isig katao. Sumala pa ni Miranda nga ang mental health dili lang personal issue kon dili usa ka shared responsibility. Mahinungdanon usab ang pagpakigsulti, bahin niini og self-care diin magsugod sa kaugalingon ang pag-amping sa mental health, lakip ang pagrekognisar sa tao nga aduna na niini nga kondisyon aron
matabangan. Ang kalihukan ang tumong sa pagpalapad sa kahibalo aron matabangan ang tao nga nag-anto sa mental health challenge. Gipasiugdahan ang aktibidad sa GAD nga gisalmutan sa mga estudyante, mga magtutudlo, guidance staff sa Lyceum sa Iligan Foundation o Iligan Capital College nga representante gikan sa kasama MSO IIT, OSDS, MSO IIT o uban nga mga departamento. Lakip na ang Iligan City National High School, SSJ President o mga opisyal sa mga barangay sa Iligan. Gipasabot ni Attorney Abdul Gafor Macdi Huward Alonto, OIC sa City OIC City Prosecutor, ang mga balaod nga nanalipod sa mga kabatanunan atol sa capacity building session sa Local Council for Protection of Children, LCPC. Lakip sa mga balaod nga giskutan mao ang Republic Act 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act nga nagprotektar sa mga babae ug ilang mga anak gikan sa pagpanglupig, Republic Act 11313 o Safe Species Act nga gitawag usab nga bawal bastos law nga nagtakda og mga lugar nga luwas gikan sa harassment og diskriminasyon, Republic Act 7016 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination nga nalipod sa mga bata batok sa pagpangabuso, pagpahimulos og diskriminasyon. Lakip na nini ang child labor o sexual abuse, Republic Act 11596 o Prohibition of Child Marriage nga nagdili sa pagpakasal sa mga bata, o Republic Act 10930 o Anti-Online Sexual Abuse or Exploitation of Children o SAIC, o Anti-Child Sexual Abuse or Exploitation Materials Act nga nagpugong sa online sexual abuse o exploitation sa mga bata. Sumala pa ni Evelyn Madreo, head sa City Social Welfare and Development, nga ang pagpasabot sa mga balaod nga manalipod sa mga kabatanunan importante alang sa mga miyembro sa LCPC aron masabtan ang mga balaod alang sa mga biktima. Gipahimangnuan ni Attorney Alonto ang mga miyembro sa LCPC o sa CSWD nga kinahanglang konsiderahon ang best interest sa mga kabataan sa tanang panahon. O karon sa balita sa kauluhan, sa boto nga 287 ang affirmative og 12 ang negative og duha ang nag-abstain. Aprobado na sa third og final reading ang balaodong House Bill number 4058 o ang 2026 General Appropriations Bill. Base sa record sa plenary, ang duha nga nag-abstain mao si Representative Harold James Duterte o Representative Kiko Barsaga. Sumala pa kang House Committee on Appropriations sa Chairman Representative Micaela Swansing nga ang 2026 nga General Appropriations Bill mao ang responsive sa panginahanglan sa katawhan nga ipasigarbo sa 20th Congress. Gihatangan og katin-awan ni Swansing ang 255 bilyones pesos nga pundo gikan sa flood control projects ang gi-reallocate sa tulo ka mahinungdanong sektor nga gitumbok ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kini mao ang education, health ug agriculture. Gisiguro sab ni Swansing nga wala na mga proyekto sa flood control, tulay ug uban pang kuhaon sa unprogram appropriations. Wala mahilakip sa 6.973 trilyones pesos ang pondo sa unprogram appropriations. Walay pondo ang unprogram appropriations sa 2026 budget. Pamugos ni Swansing ayang siguraduhon sa Kongreso nga dili maabusuhan ang unprogram appropriations sa 2026 ug sa sunod nga mga katuigan. Gipadayag sa bakong natudlong officer in charge sa Department of Justice nga si Frederick Vida
sa pagpadayon paghapon nga investigasyon mahitungod sa flood control project anomaly sa kasamtangan. Ana sa 7 ka tawo ang giilan ni ining protected witnesses nga ana sa provincial status alang sa case build up sa ahensya. Lakip niini ang magtiayong Corle ug Sara Diskaya nga makapila na kahigayon nga nagbalik-balik sa buhatan alang sa pag-asoy sa ilahang mga nasayran. Apan sumala pa kang justice officer in charge sa Vida nga wala makontento ang ahensya sa kabahin sa ilahang nakalap nga impormasyon gikan sa mga Diskaya. Samtang nagdumili usab siya sa pagtubag nga nagtel all na ba ang magtiayong Diskaya sa ilaang pag-abot sa buhatan niadtong mga nakalabayng adlaw. Dugang panini ni balibad usab kini sa paghatag og detalye ang nasong opisyal sa kung unsang impormasyon ang ilang nakalap. Dili sumala pa siya magladlad sa mga gisaysay sa magtiayong Diskaya sa ilaang pagbisita sa Department of Justice. Pagpatinaw panini nga ilaang gisusi pa kini dungan sa gipahigayong case build up kontra sa mga nalambigit nga individual. Gikompirmar sa National Disaster Risk Reduction and Management Council NDRRMC nga 8 na ang kompirmadong namatay gumikan sa pag-igo sa kusog nga linog nga double earthquake sa Davao Oriental. Base sa datos sa NDRRMC, 4 gikan sa 8 namatay mao ang nakitaan sa Davao de Oro, 3 ang gikan sa Mati City ug Davao Oriental samtang isa usab ang nataho sa Davao City. Gawas panini nakarecord usab o kinatibuk ang ihap nga 239 na ang natahong gikan sa lain-laing bahin sa rehiyon samtang ana sa 500,000 ka mga individual o equivalent sa 131,000 ka pamilyang nagpabiling apektado sa Davao Region o Caraga. Samtang 2,000 ka mga Pinoyanan usab ang natahong naguba sa naaswing linog. Samtang ana sa kinatibuk ang 100 milyones pesos na ang kantidad sa mga danyo sa infrastruktura. Sa pagkaron, padayon nga nagpahigayon og relief operations ang mga otoridad sa rehiyon samtang ang pipila ang nagpahigayon og damage assessment. Balita sa gawa sa nasod, gipili ni US President Trump si Lee Lipton nga mamahimong bag-ong embahador nga ipadala dinhi sa nasod nga Pilipinon. Ang napili ni Trump sa naasong katungdanan, kinahanglan pa nga moatubang sa US Senate aron sa pagkumpirmar nataho nga si Lipton gisuportahan sa ubang baruganan sa nasod sa Amerika mahitungod sa pagsiguro sa kahimtang sa Haiti o pakigbatukan ang dako nga influensya sa Chinese Community Party ngadto sa gobyerno sa naasoy nasod. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, sa pinakaunang higayon human ang pila ka dekada nga nagpailalom ang nasod sa diktadorya, nagpahigayon ang nasod sa Syria og parliamentary elections. Ang naasoyng pinili ay naghatag og pamaagi diin nakapili ang mga katawhan og mga representante nila sa matag lugar. 119 ka mga katawhan ang napili. Usa niini mao ang Kristohanon nga gipiling mahimong representante tungod sa nasod kalihukan sa nasod. Padayon ang gibantayan sa mga kanasuran ang kalihukan sa Syria. O karon sa pagmanabala sa kahimtang sa dagan sa panahon, walay bagyo, walay low pressure area nga nasigpatan sa nasod nga Pilipinon. Bugtong easterlies lamang ang makapiktar sa Luzon, Visayas ug dinhi sa Mindanao. Ang Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Eastern Visayas, Caraga, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Marinduque, Oriental Mindoro, ubang bahin sa Luzon, ubang bahin sa Visayas ug dinhi sa Mindanao ang makasinati paghapon sa madagumon nga kalangitan karong adlaw inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, ilabi na panahon sa kapunon o sa sayong takna sa kagabion. Kini-epekto sa gitawag nga easterlies o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura din sa dakbayan siligan, ang kabugnawon ana sa 25 ug ang kainiton musangko sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 5:47 ug musawop unya sa alas 5:37 sa sayong takna sa kagabion. Inyong debate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon.
DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tikswat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristiyanon, pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong kaisar kabisaya Nonay B. Magpasalamat ug mingon maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.